Hello, good morning everyone. Birthday sa kasama namin sa konsihal si SB Ado Balatero. So, nang libre siya ng pagkain para sa amin. So, please watch and subscribe to my YouTube channel. Hi SB, happy birthday SB. Condenser? Ayan, busy po siya. Ano naman sa kwan ba yun? Sa record? Si Pipi Jocelyn Internet. Wala na? Ayun, ang libre mo ang kagawad karon. Hindi, napit. Birthday na mo. Okay na? Birthday niya. Ay, birthday ni kagawad, Espiado. Oh. Nawa na. Naganawa sa tayo ko ano. Finally, sa Kwanmi, Kambingan Maranding. Wow. Agay, ginoko. Maki celebrate ron, Mak. Diri po kay apil ka sa vlog ipo. Maki sa birthday ron. Buong birthday. Ado mang good na over. May mga langga. May first time na ako nakakita og kanay kaldero nga gamay. Gamay kay kaldero. Nasya ko sa kaldero hap. Gamay kay siya. Oh my God. Gamay kay kaldero din. Doon namin alimango. Lami kay alimango mga langga. Diba? Si Ado magbayad ani ron. Nagapak si Ado ron. Dara ka kumak diri ka. Mag-vlog. Aray. Mga unat ko. Mga ulat pa cute sa ko. Dali ka ng bray pagkuha kuan ng bray. Ikaw na kamay. Gamay kay kaldero. Dali ho. Al. Ikaw na tumbo. Amang ka David. Dili ya. Ang ulo kan ninyo, layo man ninyo. Aro pag-iglungag. Ang kanon nito. Kaldero. Kami bubong kapuyo si diri naman lang. Ikaw mo po dahil eh? Padaan lang, hindi mga anggot eh. Pag-loading na. Takarin ka na ng mga lodo. Uno sa ikong pati, ang ulo na paputok. Sakto po, kasunod ako dyan, chowking mo dahil. Ulang sakto ni Ado. Ulang sakto ni Ado tayo. Sabaw sa? Sabawan. Ako ang ulo kayo mo niya. Ulo mo rin kanin, di ba? Ulo rin kami. Hindi ko pili. Anong? Kuwan mo? Hindi, nakakuha na ko. Okay, yan. Magkana ima din. Ima. Mula. Kuwan. Oh. No. Agyo mo, ay bugay mo. Yan, bugay mo. Dili ko lang bugay. Bugay mo, dito kung naikwan. Ano sa pumigay? Ila dire? Ulo? Natang ko. Pagbuhat sa pala. Malaan. Agyo ka, Angay? Ha? Udah gutom na kay quarter to 1 naman di ay. George. Mana ko ron? George. Oh. Ako nang ipagsayan mo. Si Chris dili dai mo. Okay. Okay na no. Ako mo tugnawa. Unang yang salam tang tunog na. Ako nang yaw mo. Wala ikuan diri ay. Wala diri.
wala yung harang garin. Bet, dapat sini makan bet. Kalau makan malam sini. Karena pagkaon, manira, naging. Hindi. Nga naman ka? Laman naman lang. Gila tak Tama bakar. na sila gusto? Muna dah makan. Oh? Espede ba tama nung pagkaon? Hmm. Mga gadar-gadar. Alas dos dari bulan na. Nga naman Bulan na. na huruf na. Ang mga mga pangandaman, ang kita kahabol. Diretso punta plan B, mga kinasal. Hindi na pagkakuan ito, mapadulong. Ayun. Dali, hindi mo lagi rin. Hmm. Kahit pa rin na mo kakaon. Ang yung tapiran ko puntahan ito. Ano man? Para makabalik-balik ba? Andros, kita, di ingon eh. Andros, Andros, hindi ka magkaon. Dahil. magbayad ka na. Walang luto ka. Jumbot, magbayad jumbot ka. Magluto ka. Kerap po. Wala na dyan. Ano, wala na. Ayan. Pila ka rice? Nya nya. Nya nya. Ha? Hmm. Kalagi buho. Al. Tingo. Wah. Sa Marlies, pag-ibig sa Marlies. Nagataas kong pila. Yeah. Sa Andros, Sa Andros po, gamot. Sugat na kakaon. ano? Ma, galing mo kulay rice po ako, Bray. Ipagutom dyan eh. Ah, makap. Nara mo. Salamat. Gutom lagi mo ay. Nagigutom lagi, ga. Igutom yun. Urot yung dua ka kaldero. Bisa ka. Oh, dua ka kaldero. Kaduhan eh. Nakuha ka ni. Ikaw, diba ka ni Day? Ano jumbot nga. Ay, sabi pa na 2 kali doon. Muna, kulang pa rin mga. Sabi, manamog kaldero nga dako. Al. Ganyan kay Al. Sabi pa na 2 kaldero. Kung lagi, kulang pa rin mo. Di po niya ay. Kaya karang pila ng kaldero mo na ron. 2 kaldero, ako na tao. Sige na, sige ka Dresler. Sige, pag-gana. Parang magani. Sa'yo na paglungan si nani eh. Di ba yun? Tukar na eh. Ikuan na no. Guys. Iya, pero ini ba ito ang kaliro? Panindo? Ha? Pandi? Uno. Kurang din ka pa. Pila na? 300. 300? 4. 400? Na. Kita yung kanding. Ilabay ulo. Laban ulo. Karon na ilabay kay kabalo naman yung mahal kayo. Nika ni pila sir ba ni? Bunga. Income no? Pila? Binta. Oh. Wala si punta ni. Ang gari ba ito? 70 tingali 80. Ay, pag-vlog. Ako ba? Ito ga kaliro. Go, ano po? Let's go. Wait, dito lang yung kami. Al. Al. Andila ba? Uy,
Ambil na ako.